buntag kaninyo, Idol Dagol og Inday Tanini. One moment in time, Golanda and Inday Tanini. Idol Dagol og Inday Tanini, yes. Paminaw na ko sa inyong programa Nagsubayan sa mga gapnod sa kinabuhi. Before I forgot, it's been a long, long ride and winding road. I've always listened to your program, Stagnant of Your Life. Itago na lang ko sa pangalang Limuel, taga Skyline, Davao City. Just stick it to the limit. Skyline pigeon flying. Wala na kumahuman na kurso sa kolehiyo tungod sa among kapobrihon. Nothing to lose. You're not to win. When I'm college, I stop it. Ako si Grace ug sa way duha-duha gibuntis ko siya. I have a girlfriend, Grace. There's nothing 2 by 2 by 2. Yes, she's pregnant. She's pregnancy test and now is pregnant. Sa tanong na ko siya rin makaluwas sa akong kapobre. Kay kwartahan man sila. I think Grace is support me to my poor situation, my family, relatives, etc. I am a poor boy. I'm just a poor boy. Bisan tulog dili uyon ang iyang inahan nga si Sigundina sa kuha. Yes, my her mother Sigundina is not accept me. It's not acceptance to the fraternity and sorority. Apan sa kong padayon nga pagbinuang, dito nagsugod ang kapnod sa akong kinabuhi. I'm always crazy for you. And it's the starting of the stagnant of my life. Okay na yun ang naitabong. And this is what happened. Kasal na naman mong duha, basahon na nako, paklion na nako ning page na 69. Republic of the Philippines versus Limuel and Grace. I pronounce you husband and wife. So, you kiss the bride. Salamat.
Ulit salamat, di mo mabayad sa kuha? Ulit salamat. Ay, mapugos lang yung taon pakasalan ni sa kong anak ani Judge kay taon malabot, gibuntisan na ng tawanan eh. Alam, mali may gusto sa mga apo nga may amahan, nana naman yun na. Ay, nagudihagod. Mrs. Kamalay mag-istorya diha. Ikaw, unya. Ano naman? Nalagyan pala sa pangyaw-yaw diha. Kung sa malay ko, ano mo, malipay ko alay mo ba na? Ha? Malipay ko ng bana kung may trabaho, kwarta. Kakatuka kayo. Mura ka lang, kuwan. Mura ka lang manok na, kuwan, basilan. Ay, ako pa rin na mabi. Ang kabir, kung sa ba? Nasala mo karon ma. Kaya kasal ninyo, pungkol mo, mapakasalay mo. Mo gani ay sa mo. Bukani. Mama ba? Grabe man na makatamay ng imong kuan, birds. Gangan mo birds ba? Apilay ka dungog ito kung ganiya ba? Maman! Samtang nagtuyo ko atong lechon. Guys, hindi ko na siya mo nagtuyak. Ang kuan gunon yung ginanya, bisag, iko na siya kasugno dito. Sige ko. Naman na ko apilan ng istoryahan. Dili, apil ka na ng istoryahan niya. Hindi na siya nagtuyak. Natuyak pa rin mo ng lechon nga. Hindi sa kay kang bit-bit na isa ka binugha. Bilang na akong gangan ba? At least karon, di na ko paras ninyo nga mapasmuhan. Kasi mapasmuhan. Kabaduti makalimot naman sa Grabe sa kaya. Kantang di kanta sakol. Basta kita gabi, wala kang pera. Wala ka rin kaibigan. Ang sali mo duha? Sampu ka nga. Di man ko makalimot ninyo. Siyempre, mas may nang bastante na kudaan. Kisa naman, dagalat ang kapait. Di at least karon, buhok na kayo ko. Sige na kayo kung mag-grocery, Brad. Lainan ti kag dilata. Good ka na. Dilata, grabe. Apay po na ka ng passport kay para mo kapalit di bulalo dyan sa kanang Hindi kuwan. ng kasi. Ikido mo ko'y kwarta ginawiran. Ang bugas, padalan na mo. Sige, basta kayo na. Jigs, okay na Jigs. Ayun ko na bugas. Kaya kung bugas ako magipalit dyan. Tanawa. Sige lang. Matod pa sa kong ugangan. Tagaan mo ko na kanyang negosyo. Sino yung gangan ni mo? Di ba, Chris ba? Ano mo ugangan? Uyabon nga na ano kayo mo ugangan ba? Ay, ako'y nakauna. Ay, Pagbilom na. Pero ako, provider na lang ko ninyo. Ha? Ayaw pagilog. Kaya ako'y nakauna. Pagsoda. Sige, imo na. Sabay-sabay na ko ninyo. Sige, tagay na. Kek, tani, may kukusta ang audition sa mga way ambisyon. Sige. Good plated bear. Was ist los mit dir, mein Schatz? Aha. Geht es immer nur bergab? Ay, dali mong doon ha. Mag-istoryahan na ita. Ani dress komedor. Asa na ma? Ma, unsa na ma? Ito ko kadawat mong mama ni tawanan na sa pero mapugos lang yung ani nga. Ay. Nakoy kuan para napugay pulos do. Para napugay pulos. Para napugay kabisihan. Sige kag pundo ng kwarto. Lus pa na lang akong anak. Sige na mong lumlum diha. Agahan ta mong negosyo. Buntis na kanina. Lumluman pa yun mo. Ha? May mo nang lumluman daw, Mar. Dali mamusa. Tagaan ta mong negosyo. Tagaan ta mong kan, sari-sari store. Ha?
Para na po na ilingaw, para na po kayo lingaw. Kaya sige ra kag kuandre, dawat limpyo ra ka. Ultimong hugas plato gani, murag magbukus-kusmod pa na imong naong. Ha? Okay ka na sa kuha, ma. Mas maino nang magdegosyo na Tama na, dili. Tama na, isa lang ka mama. Balik-balik ko naman yun. Feel naman yung ni mga mama kayo ko mo, ha? Sorry kayo, ma. Ay! Sige. Pero, ma. Kalang kira nila ng tindahan nila ni Lucy, napalitan ako na. Ha? Kanang nagtrabaho diha nga, kanang na mga balay diha nga, na mga tao. Nagtrabaho construction. Hawak na ako na. Huwakan ko na lang kuhan diha. Bugasan. Para silang si Annabelle o si Lucy, diha na makuha sa inyo ang bugas. Ay, man! Tinood ka, man? Dili tinood. Salamat kayo, ma. Pero may problema lagi, ma. Ano yung problema? Dapat palitan mo yung pick up, ma, para kargahan ako sa mga bugas. Kami sa kadako ni mong lawas. Pasaano na mo na bugas niya, Ido? Ha? Hindi, sa delivery, ma'am, buntis ra ba? Magpa-check up mis bata po, magpa-prenatal mi. Ayaw, magsakay-sakay mi pilikab. Ano gibuntis pa rin mo na ako wala ang pangagwanta. Pangagwanta do. Ako rin yung imong agwang. Ako rin mo sa gubangan ang imong responsibilidad. Daon sa day ka. Ma, Ha? para lang ko sa kuha, man. Sige na, may ma. Sige na, ma. Sa iba mima. Basta. Pahuwat mo sa akong desisyon. Timbuhat, ani gidhan. Lagi, eh. Saon taman. Kakisa ni pick up din nga ito, ma. Natakan ako rin sa inyo ha, pick upan eh. Salamat, ma, ha? Basta dito ko sa kailan. Baka pangambog ko dito sa mga amigo. Ano, ha? Karga, gina ko tong dancer ba? Naglagot. Iulit ng Japan, wala ko gitagad. Uno, pa Salamat kalarga. kayo, ma, ha? Pasalamat, ana. Isa pa pasalamat. Kaya ang makina nga kung gigamit, ana, consumable. Pala kayo na. Dara-ada. Repisi o repisi. Mga nung, dipisi Ang man. makina nito sa loyo. Madili din ni Jesus. Dalay pala. Di ba inubila na, katulad kawayan. Pwede na din mo pag baha, pwede mo kagalay pala, pwede na mo na. Ano, Pwede mo na mo, ano? ang bibyan, ha? Ito, ma, salamat kay mahal. Tagaan, naging mo mo pick up, ma. Okay na ako. Basta, alagayin na ninyo. Ang break na, kawayan, pag wala rin mo, itukod na nasunahan ng kawayan. Wala na break na. Ha? Bisig unsa para, ma. Basta na, ako'y pick up, ma. Abingan nyo ng kwan, ha? Di Max, ha? Okay na kayo ni ma. Apo, tato katong Loyola Lowlax ng tato. Katotong Scott Ranger ang tao niya saan man, kaya na pa may operation. Kanila lang. Apakitlan, din ako ni Big Brother sa likod. Tama. Apakitlan. 4x4 na ha, 4x4 na nanay answer na. Nanay answer. No? 4x4, ikaw 16. Anong gibutangan man ako? Para dili na siya. Bagyan nagbuang, para dili na siya answer. Mana lagi check sa kilid. Tama mga answer. Ay makikita na iba't ibang kagustuhan ng isang patutunguhan. Kapaya't pagmamahal ang Di ba anong senyo? Ba't kalinga niyo pick up agay? Tadi mo sa kyanan doon, mula dyan. Buyan, sige, piniwan ni Bagpak. Tara, mabubuyan yun. Mabubuyan mo yun, Miani. Pagkaninda tani mo pick up doon. Sa una itaw, tinirit na itaw kakotaw. Ang level, amigo, di kita. Ingat mo, di mo ko kalimot ninyo mga brad. Ano nga? Makaplastar lang ko karon. Bisan tudog dili ganahan akong gangan sa kuha, pero wa siya mabuhat. Bakit kay palangga kay niya yung anak?
Nag-inusara. Bapat. Nya. Ato na dayo ta ka ng kanda, krokokok. Ay, adto tayo lang kurukutok. Krokokok dito ka lang, krokokok. Adto tayo lang kurukutok eh. Tara. Oh, drink all you can eh, ha? Ay ba? Pakay ba si Tani? Ay, kapay. Di ka makalimutan yung gibuhat sa kapay, pati ayusay, gilanigan. Ano ba? Kabalo ba Ay, mo? okay na kayo. Kumpare na ko na sila Pacquiao. Ha? Pare na ko si Mayor. Pare niya na. Bay, nagsabay niya itong kugos. Drive ko na kung pick up. Galing nga ginay mo ba? Dapat mis pick up ng... Wadam hano. Pare niya. Bay. Wadam mo ba? Okay, huwag ka pumbrink kayo kapay. Mo gani. May magkuhan sa inyo. Ingna ko. Sitahon na na. Pat, salamat kay Pat. Migo na ko na ng mga taga-Cotabato, mga dato. Namigo na ko na. Ah! Sabay niya na. Nagadulamig ka ng Clash of Clans ba? Ang mga kakabal naman na dahil. Oo, amigo niya na. Nagklan-clan mo niya. Mo na nga. Dagang kay kapit part. Ano ka liga sa mo na? Bakit ka na ang kabilipan ang ginatan mo sa ngatanan ba? Sir, nanay ng yodar nga check, sir. Kana, Kana, busod na. kana nag-birthday niya. Sana nag-birthday. Sir, tanan mo na sila ka-birthday, sir. Kanagabihin mo na na birthday din. Pat, nag-birthday ka, birthday mo pa. Libre na tanan. Kasi na birthday na. Ako'y bayadan ng yung table. Sige, bayaran ko na. Gala dyan yung kwarta pa Ay, dyan. dali kang Di sabak. bata pa dyan, namaligyan ko ano. Kanang bula ko, kanang sa pagita. Dahil pila mo na tanan mo sa pagitan ay. Sir, 590 lang, sir. 20, na 500 ang binapakyaw mo Lepi sa na. kaliboy, hatag na. Nasabi ka. 500 para sa pagitan, 500 para sa iyang baon. No? Sige, tarong ha. Sir, ha? Sige, lakaw na. Kana yung kwarta rin pa. Dali, sa bakar. Tedek kwarta rin pa dyan. Hindi ko pa dyan. Ano mo, oo. Sabak kay ka, oo. Sama ni, 50. 3 mil na. Okay kayo. Tanaw ko sa'yo, sir. Isa, yung kung dali-dali agang, grabe sa... Sa'yo. Daw sa gitabangan na magkapasaw na, wadyo kakatisting ko yan, pisa ka mo karoon. Gitabangan na magka... Gitabangan ko ko, ha? Kumain ko na sayawin ko. Ang tayo sa kabandol ko, tabi. Ilog mo. Mayo kayo niyo anak ka. Kadlawon kay kaasayo kay ka sa hapon gikan mga alas 4 sa hapon muli kag alas 5 buntag. Nadautan mong pick up man. Nadautan. Nagkuha may buga sa kumbal. Masaya mo daw ang pick up nagbuga sa kumbal. Narinig sa kumbal na rin ani dayo narinig sa baksabak ko. Naihubo-hubo, ha? Pwede linawan mo daw ang picture dayo, mga video. Baka kayo ba ang ipasundan ka na ako? Ha? Kita kayo na sa TV, no? Daan palagi ko.
Ha? Ilog pa ka pailog ang kwarta dito, mura kang skitsang dato, ha? Pobre ba kay ka? Gang, Mura kang Han, skinsa ba? Mura kang kalang kwan ba? Singsayangan na rin mo na kwarta. Han, pasaylo ako. Uy, ito. Ay, kugulit-gulit eh. Anak, dede. Abin mo siya sa pick up. Abin na. Ma, pasaylo ako. Abin na pitakan mo, anak ay. Ma, abi na nag... Bubo na pantalon niyo mo. Dili Bukas. man na ako. Sandali ako. Ha? Dili na ako. Kakaro na, may magako na. Sandali ako. Ha? Yes. Pat. Opat. Nanay ka dali, Pat. Basta ko mag-offer si Madam Pat. Traidol, magkaya ka, Pat. Pat, kwarta-kwarta rin ni Pat. Offer ni Madam Pat, 50 mil mo, 3 mil naman ang gatag ni Pat. Traidol mo, Pat. Plano kayo nindot kay pagkakuha ko sa video, ma'am. Okay na, ma'am? Okay na kayo, Jigs. Okay na kayo, Jigs. Ay, salamat kay sa imong hinabang, mama. Ay, one year supply bugas. Di na ko magpahit. Sa one year supply kinapa. Di na ko mag-listen din kaon. Manibaw lang kong lata, pero okay ra. Ako, Pat, sinsya kay ka, Pat, kay... Lain ka ni tulog-tulog kang luwag, Pat. Mga traidor mo! Onya, di pa ka mo layas, dire? Man, Layas na! wala ko nga mahananahan. Ayaw ka malaka kay mamalit may kamahanan eh. Ayaw kay mga mahanan ni makaan eh. Layas! Layas! Layas, pobre! Amin na yung bukso. Amin na. Ikiba, ikiba. Ikiba. Ano, ikiba, ikiba. Amin na yung pantalon mo sapatos, mo sa linatanan. Grip lang! That classic sensation, sentimental confusion. Used to say I like Chopin. Love me now and again. Whoa, rainy days never say goodbye to desire when we are together. Rainy days growing in your eyes. Tell me where's the way? Uy na ang pagmahay, Dolanday. Ipalayas ko sa panimalay nila, Grace. Tugod kinakuratan ko sa akong kahimtang. Iwaldas-waldas na akong kwarta nga dili ako, Karon balik kong patid-patid og lata. Ako ginang akong pagmahay. Kay biswa nang tako magutman. Karon wala dyan ko nagutman. Kaya napasmuhan naman. Kasi ko saon na akong pakiluoy. Uwan init, nagatang ko sa gate nila, Grace. Ipagukod ako sa iro. Mahal ko kayo si Grace. Bisa doon nasayop ko, panandag ko nga, huwag sakripisyo mo balik yung pagkagusto sa kuha. Nasayop ko, huwag sayod ko ni Hana. Hanto din na lang. Inyong suwat magtatampo. Limuel.